Giproklamar na sa mga miyembro sa Misamis Oriental Provincial Board of Canvassers kung PBOC nga gipangaluhan ni Attorney Alelay Dayo Ramirez isip chairperson, inubanan ni Attorney Irene Meso isip vice chairman ug Dr. Jonathan De La Peña ang mga mananaog sa bag-ulang nahuman nga national ug local elections 2022 ni adtong Mayo 10, 2022 sa sangguniang panlalawigan Session Hall sa Kapitolyo Provincial sa Misamis Oriental. Unang giproklamar sa PBOC ang mga napiling sangguniang panlalawigan board member sa unang distrito sa Misamis Oriental nga gipanguluhan ni Win Militante nga nakakuha sa pinakadaghang boto nga 106,924. Isundan kini ni Marlon Con nga nakakuha og 91,158. Ray Buhisan nga nakaangkon og 85,819 ka boto. Eric Ko nga ana ay 81,222 ka boto ug Javi Abing Bernaldez nga na ay 57,679 ka boto. Dideklarar sab nga mananaog isip kongresista sa unang distrito sa Misamis Oriental ang nagpasubling si Christian Onabia nga nakaangkon og 114,936 ka boto. Isundan kini sa pagproklamar sa mga mananaog sa sangguniang panlalawigan board members sa ikaduhang distrito sa Misamis Oriental nga gipangunahan ni Saysay Imano nga nakaangkon og pinakadaghang boto nga 149,216. Misunod si Buboy Sabal nga nakakuha og 123,761 nga boto. Dexter Yasay nga ana ay 121,394 ka boto. Princess Imano nga ana ay 103,442 ka boto ug Pangki Akain nga nakakuha og 93,553 ka boto. Gideklarar sab nga mananaog isip kongresista sa ikaduhang distrito sa Misamis Oriental si Bambi Imano nga nakakuha og 166,374 ka boto. Kini gisundan sa pagdeklarar sa vice-gobernador sa probinsya sa Misamis Oriental ang nagpasubling si Jigjag Pilaes nga nakakuha og 251,042 ka boto. Gidawat sab sa bag-ong napiling gobernador sa probinsya sa Misamis Oriental nga si Peter Senior Pedro Onabia kinsa nakaangkon og 248,859 ka boto sa tibuok lalawigan. Gikalipay niini og dako ang kadaugan ug suporta sa katawhan sa lalawigan. Masa ko, nakabalo ko kung sa need sa mga tao, kaigigan ko diyan ang sektor, kabos ng pamilya, ang mapasabot ko lang akong programa, atong nakita karon. Overwhelming kayang support na ilang ipakita usab. Gipadangat sab ni ini ang pagkadaog sa pinakataas nga posisyon sa lalawigan, nagpasabot nga bukas palad nga gidawat sa katawhan ang iyang paglaom nga programa. Ilag yung gidawat ug sila naghandog. And again, laumin ninyo katawag sa Misamis Oriental nga dili na po sayangin yung pagsabi. Kumano na po ang mga commitment sa paglaom. Gipasalig sab sa molingkod nga gobernador nga iyang padayunon ang mga programa ug proyekto ni Gobernador Bambi Imano dugang ang iyang programa nga paglaom nga nakaangkla sa estratehiyang GOLD aron padayon ang progresibong kalambuan sa tibuok probinsya. Ang mga mananaog o mga bagong napili nga mga opisyales sa panggamhanang probinsya sa Misamis Oriental magsugod og lingkod sa ilang mga posisyon karong umalabot Hulyo 1, 2022. Ako si Lambo Jesse Alvarez Andaliasa para sa Miss Or Balita.